mga mga igsoon ni Kristo ni atong pagpundok alos pagsaulog sa ikanapulo nga Domingo sulod sa tuig. Akong gidala ang panagdayeg ikan sa Tugura Paroko o administrador o sa tibuok katilingban sa atong parokya. O garamandam kita alang sa pagsaulog sa pulong sa Dios, maghinulsol kita karon sa atong mga sala o makita og pasaylo sa Dios o sa atong isig katawo. Kitang tanan, nagagumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, pinakalapas kadako uyahon sa una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa aming buhaton. Kaya akong sala, ang dakong sala. Busa na amoy ako ka Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ako'y ampo sa Ginoo nga akong Dios. Ang Dios nga maluluyon o mahigugmaon sa tanan. Mupasaylo unta sa itong mga sala o mudala ka nato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
magampo kita. O Dios nga makiagmanon o mahigugmaon, hinubdan sa tanang kaayo, nangamuyo kami, nga ipadala mo ang imong Espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran, o agakon mo ang among mga buhat diya sa imong dalan sa kadai. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga kaisiunan, panginawa na katamo ng tulong sa Diyos na nagpadaya sa gugma, samahan ng ikanato. Sa atong pagpaminaw at ang sination ng imong gugma, na may nagpalawan sa paglaming pagtuo sa Diyos. Palihog ng lingkod. Kinudlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki itawag sa Ginoong Dios. Hain ka ba? Ang lalaki itawag. Nadungog ko ang imong pagtakaw sa tanaman, o miabot ako kahadlok, o mitago ako kay hubok man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubok ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo kanako, mo'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae. Nganong ibuhat numan kini? Ang babae mitubag. Ginansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios mingon sa bitin. Tungod niini, silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tugluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka na abo sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himongon kong magdinungtanay ikaw ug ang babae. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin. O mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahilanman, nagatuwaw ako, Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dugan sa akong tingog nga nangamuyo. Kung ikaw, Ginoo, magatiman sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahon. Nagsalig ako sa Ginoo, ang akong talag nagasalig sa iyang pulo. Labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa katawo, ang akong talag nagapaabot sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan. Ang iyang kaluwasan, ang Israel sa tanan niyang kadautan. Ay kaduhang pagbasa, kinutlo ikan si kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang kasulatan nag-ingon. Misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus.
ug iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug magkadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios. Mula kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Tungod niini wala gayud kami kawali kasibot. Bisag nag-anam nagkahubo ang among lawas, ang among espiritu kilig-on adlaw-adlaw. O kining gamay o umaaging kasamog nga among giantos. Naghatag kanamong labihan kadako o walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtanaw sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, dili kulungtad o dugay. Apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Kay nasayod kita, nga inig katunas nga niining atong yutan-ong puloy-anan, nga mao nga atong lawas. Hatagan kita sa Dios o puloy-anan didto sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan, ug siya gayud ang nagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa iyo. Paliho manindog ang tanan. Gikan sa balaang ebanghelyo sumala San Marcos. Mayor ikaw, Ginoo sa Kristo. Unya ang pauli si Jesus sa ila o nagkatigong na usab dito ang dakong panon sa katawhan ug tungod ini si Jesus ug ang iyang mga tinunan wala na ganin gayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay nangadto sila aron pagkuha kaniya. Kaya ang mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Biyahe pila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabotikan sa Jerusalem ug sila ingon. Anaa nangabotikan na anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban ingon. Ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom sa paghingiling sa mga yawa. Tungod ini, ipaduol ni Jesus ang mga tao o gisugin nila niya sila mga sablihan. Unsaon man ni Satanas paghingiling kang Satanas. Unang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mabukan kanang nasura. Unang mga sakop sa usa ka panimalay. Mabahin o magunay pag-away, mabungka gayot kanang panimalay. Busakon ang gingharian ni Satanas, magkabahin-bahin. Dili kini mulungkad kun dili mapukan ug matapos Hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nakusgan o makakawat sa iyang mga kaptangan. Gawas kon iyang unang napuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Imanin niyo kini. Mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o sa kanang nautan nilang sulti. Apan ang tao
nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Kay nakabuhat man siya sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipilaman gud ka mga tao nga miingon na siya giyawaan. Unya miabot ang sinahan o ang mga igsoong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawas sa balay o nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot ng Jesus o miingon sila kaniya. Ang imong inahan o mga igsoon ato sa gawas o buot sila makikita kanino. Si Jesus nito ba? Kinsa ba ang akong inahan o mga igsoon? Unya, mitanaw si Jesus sa mga tao nga nag-alilong kaniya o miingon. Aniya ang inahan o mga igsoon. Kay ang nagtuman bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, mo'y akong mga igsoon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog lingkod ang tanan alang sa pagbasa sa pangalan. Atong pagilang karon ang mensahe o pamalandong nga buot paabot nato sa pastor paroko o administrador. Siya nagasugo sa pagbasa niini alang kanato. Mao kini ang tema. Ang sala batok sa Espiritu Santo. Mga igsoon ni Kristo may buntag kaninyo kanan. May buntag sa Sa atong mga kasinatian, dali ra tayo kanato na makahukom sa mga tao. Makita adunay mga kato sa lawas, hukman nato dayon nga adik. Kung taas o buhok o dagdag, tanaw nato murag rebuilding. O ubang pang susamang paghukom. Mausap kini ang sala sa mga magtututo sa balaod nagikan sa Jerusalem. Ang ilang mga sala mao ang pagpangimaraot o pagpasipala o pagbuhat, pagbutang-butang tungod kay ilang ipang himaraotan si Jesus. Matod pa nila, anak kaniya si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa. Mao'y nangatag kaniya sa dahom sa pagngilin sa mga yawa. Diya sa katikismo sa simbahang Katoliko, numero 24-77, itudluan kita na kinahanglan kahuron nato ang reputasyon sa ubang mga tao o agi pagtahod, idid-an kita sa pagsulti mga pulong nga makadaot sa pagkatao o digidad. Ang katehisismo nag-ingon nga ang usa ka tawo mahimong sad-an sa pagpanghimaraot kinsa pinaagi sa mga pulong nga supak sa kamatuoran. Makadaot sa dungog sa uban o naghatag higayon sa bakat nga mga paghukom mahitungod kanila. Apan unsay gibuhat ni Jesus ining panghimaraot kaniya. Iyang gigamit kini ilang mga pangpahimaraot o ipasabot sila ni Jesus sa sala batok sa Espiritu Santo. Matod pa ni Jesus, ang sala batok sa Espiritu Santo dili gayod mapasaylo sa Dios. Hinungdan niini tungod kay kini salaa usa kini ka tinuy-an nga pagdumili sa pagdawat sa kaluoy o kapasayloan sa Dios. Matud pa sa katekismo sa simbahang Katoliko, adunay unom ka mga sala ang nagmugna ani. Tuwalay paglaom, pagagpas, pagkadili, hinulsolon, hugot nga gibarugan nga dili maghinulsol. Pagkagahi, dili pagdawat sa mga kailhang Diyos nung kamatuuran. Kasina sa espirituhanong kayuhan sa uban.
Ang una, walay paglaom, ang nawad-an o paglaom, ihunong nga paglaom sa iyang personal na kaluwasan gikan sa Dios. Sukwahi kini sa tinuod nga kahulugan sa bertod sa paglaom. Diin anaa sa kanunay ang pagsalig sa grasya sa Espiritu Santo. See it, Bible say, number 18 ngadto sa 17. Mausab kini nga sala nga buot sa demonyo nga bation o masing mahitabo sa mga tao aron dili na maulaom sa kaluwasan na gitanyag sa Dios. Ikaduha, pagmagpas, ang pagpangagpas usa ka sala ato sa balaang espiritu. Tungod kay ang usang katawo nagtuo nga maluwas niya ang iyang kaugalingon nga walay grasya sa Espiritu Santo o nga ang Dios muluwas kaniya bisan dili maghinulsol. Bible say number 20:92. Pagka dili mahinulsolon o hugot nga determinasyon nga dili maghinulsol. Usa kini ka pagdumili sa lihok sa Espiritu Santo nga magdala ka nato ngadto paghinulsol o kabaguhan. Bible say 14:30 ngadto sa 33. Pagkagahi susama kini sa pagka dili mahinulsolon o pagbigay sa grasya sa Espiritu Santo apan tinuyan nga nagpadayon sa pagbuhat o mga mortal na sala. Pananglitan, kanang ingon kita nganong magbisal man ko nga wala man ko'y sala. Dili mapasaylo kung kita magdumili o sa paghinulsol o dili abli sa pagbagko. Makahadlok ini o resulta sa walay katapusan siyo. Dili pagdawat sa mga nailhang Diosno kamatuoran. Sama kanang dili nato tuuhan ang dugma sa Immaculada Concepcion nga si Maria gipanangkon sa walay buling sa sala. Tungod kay wala nato kini tuuhi makasala kita Perisia o atong igibulag ang atong kaugalingon kaniya sa Dios o sa simbahan. Bible say number 29. O sa kaunom ang katapusan ang kasina sa espirituhanong kaayuhan sa uban. Kung ang usa ka masinahon sa espirituhanong kaayuhan sa uban iyang ibutang ang iyang kaugalingon sa libil ni Satanas na gusto lang sa himaya sa Dios alang sa iyang kaugalingon. Apan dili mapaubsano midawat sa mga gasang nga ginhatag sa Dios kaniya. Ezekiel 28:11 ngadto sa 19. Hinahanglan gawaton natong mga tawo ang mga gasa o panalangin nga ginhatag sa Dios kanato. Imbes nga tan-aw nato kung doon sa pagpanalangin sa Dios ang ubang tao o dinguhaon kini alang sa ato kaugalingon. Dili ba kini sukwahi kini ulungan ni Jesus nga sala bato sa Espiritu Santo nga dili mapasaylo sa atong nahibaw-an nga ang Dios Amahan adunay walay tinutubang gugma o kaluoy kanatong tanan ug andam kita niya luwason. John 3:16. Atod pa ni San Juan Pablo 2 nga ang pagpasipala wala nagpunting sa pagpakasala batok sa Espiritu Santo diha sa pulong kundi diha sa pagdumili sa pagdawat sa kaluwasan na gitanyag sa Dios sa tao pinagi sa Espiritu Santo nagabuhat pinagi sa gahom sa krus
DB number 46 nagpasabot kini mas dako man gyud ang gugma sa Dios kay sa atong mga sala apan kung kita mismo mihukom nga wala nato kinahanglanan ang gugma ug kaluoy ug kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanato wala na pod mahimo ang Ginoo. Gihatagan man kita sa Dios ug igong paalam o kagawasan mao nga ato kini gamiton ug tarong ug hinaot subay kini sa kalbuton sa Dios. Usa kinahanglan nga dili gayud kita mahimong subsub kayo sa atong mga sala ug labi na sa atong kaugalingong pagpagkamatarong nga dili na kita andam nga maminaw sa mga katarungan. O mapaubsanong mag-usab kita kung kita makaanggo na kita nasayok. Ang dakong sayok sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem na nakiglantugi kang Hesus karon mao nga sila dili abli sa kabaguhan o ilang gidikan ang kanya nga gugma, kaluoy o kaluwasan sa Ginoo. Samtang may panahon pa maginusol na kita sa atong mga sala o maginahinay nga magbago sa atong mga gawin. Hinawag pa kita. Hingilog kita sa makaliyot. Palihog manindog. Atong padayag, atong pagtuo, itang tanan, nagatuo kami sa Diyos nga mahal kagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang utong anak sa Dios. Yanak sa mahal sa walakay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili pinuhat. Usa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit sa dalag sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay bilubog. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa mahal. Mubalik siya may mayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahal o sa anak. Dungan sa mahal o sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ato ipadangat karon sa atong nanikang amahan, kining tanan atong mga pag-ampo na sa pagmuon. Ginoo dungga ug tabangi kami. Ginoo dungga ug tabangi kami. Nga ang tanang gitahasan sa pagdumala sa atong simbahan, ang Santo Papa, mga obispo ug kaparian, nga magpabilin silang lig-on sa ilang bukasyon ug sa malipayong pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pamulo sa atong nasod, lokal man o nasyonal, magkinabuhi unta nga matinud-anon ug andam o saksi sa mga tuuran aron maangkon
pagtuod nga kalinaw, panagiusa o kagawasan sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga lideres o apostolado sa akong katilingban, nga mamahimo sila kanunay nga mga maayong ehemplo alang sa tanang katawhan diha sa pagpalatnag sa kahalangdon sa paghinulsol o kabaguhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan natong mga kaigsuonan nga nagmasakiton, mga tigulang na o kadtong mga biktima sa nagkadaiyang kalamidad sama sa gera, bagyo o linog, na makabaton unta sila o hingpit nga pagsalig o paglaom sa Dios o dili mahulong sa pag-ampo sa Ginoo nga mao'y tinuod nga makahatag kanila kahupayan sa tanan nilang mga kalisdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga kaigsuonan nga nag-una na kanato ngadto sa laing kalibutan, makadawat na sa ganti nga gitagana kanila nga mao ang kinabuhing dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahiyog mahal, bisan pa sa among mga kakulangan. Nagpadayon ikaw sa pagtubag sa among mga panginabutan uban sa nakong pagtuo. Among bisalig nga kanimo karon ang mga pag-ampo sa Kristo. Among Ginoo. Amen. Amen. Palihog mangluhod ang tanan. Mga kaigsuonan, ang simbahan ng atong Diyos Kristo, ang naman ka nato. Ya, sa Santísimo Sacramento, may itugyan ka nato, ang mahimong sakramento sa tugma. Imaan sa usahan kaupungan sa gamang gihatan.
Kanayo ba mamahal, kining adlaw ng iyong anak, among Ginoos Kristo, kabanhawigan sa mga natay, ug nagdala og kalipayan sa kalibutan. Kining adlaw, may siya nagpakita sa mga kinunan, isulti kanila sa mga pulong sa paglawag ng kabubayan, o gihatag kanila sa iyong kalinga. Kining adlaw, may siya bilingkod ba kanila sa talad kananan, o paila si kugalingon yung pagtigas kasapahan. Busa ang tanan ni Ino. Himaya o pagay kanimo, O Dios. Amahan, pagana ko sa inyong mugma kanamo, sa mong panagtigong, halayo sa mong parokya. Wala nimo kami mahikawi sa imong presensya. Wala nimo kami mahikawi sa imong mugma. Nagdahil kami ng pasalamat kanimo sa imong mga gahasa ning agawa, sa pulong sa kalinaw, o sa pan sa kinabuhi. Busa kami mo ingon. Himaya o pagay kanimo, O Dios. Pinagi sa mong gahom sa iyong Espiritu Santo, hinawat na mga kahigasin, magdilaw din ka namo. Hinawat na makahinumdum kami. Unsa ang tudlo ka namo sa iyong anak, diha sa balaang nasulatan, o muhilagan niya diha sa Santisimo Sakramento sa altar. Usa kami ingon. Himaya o pagay kanimo, O Dios. Kuban sa mga obispo, Fidelizacio, sa mga patrikura, Patriotikularines, o sa tibok simbahan, o sa kalibutan, nagadayon ng salamat kami kanimo, among langit ng amahan. Pinagi sa iyong anak, ang among Ginoos Kristo, na nagapuyog nagahalit, kuban kanimo sa Espiritu Santo, usa ka Dios, santod sa kahanturan. Amen. Uban sa pagsalik, magkampo kita sa mga pulong itulong nato sa mga nubos ang amahan na. Luhod ang tanan, ang dili makaluhod o din lamang sa pagtindog ay ipatawag sa lawas ni Kristo. Ini mo ang kordero sa Diyos na nagawag na sa mga sala sa kalibutan. Ulahan tinangtan ng gidapit sa bangkiti sa Diyos. Kinoo dila ko ang iyong kalawat, kanimo apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen.
Sa matag pagampo, mutubag kita, daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel, kay miyan siya ang pagtabang sa katawhan o paghatag kanila kagawasan. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Ibahin ni kanato ang usa kag hamanang manluwas nga kaliwat siyang sulugoon nga si David. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Kini mayang gingon kaniadto pinagi siyang mga balaang propita. Misaad sa pagluwas kanato gikan sa makaaway o gikan sa gahom niadtong tanan nga nagdumot kanato. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Ningon siya nga mopakita siya kaluoy sa itong mga katigulangan ug mahinumdom sa balaang kasabutan. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Misaad siya sa itong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga higitang luwason gikan sa itong mga kaaway ug mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan ug makaron katubangan niya sa tibuok natong kinabuhi. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Ug ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam siyang dalan. Sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila, pinagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Kaya nga tong Dios manluyon ug malumo. Siya may padanag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan. Ug mabanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon. Pagagak sa mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ayon sinugdan ko sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Magampo kita. O Ginoo ang imong
makatambal nga gugma magpalikay unta namo kanamo sa mga sasala o magpahamutang kanamo diha sa dalan nga magdala nganha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Karon mga igsoon, atong paghimuon ang paghalad sa atong mga hinabang alang sa mga kabus o sa mga panginahanglan sa atong katilingban. May naka-lighter ni ate. Wala. Ito lang magdagot rin. Paminawon na to karon mga kaibalo sa katingban. May buktan ka ninyong tanan. Sige lang tingsi na ito sa linti ko. Dili manis ka ba? Kaibalo karong pizza 17, Lunes. Imbitado mong tanan. Ako mga imbitado. Bitaw, nana siya yung misa, na yung mga siguro dili sa pari ang mani diri, kato si Father, ay si ordinahanan pala ang mani. So kaya pari ang busy, natunong po ginaboy pesta, so dili siya makanhi. So makanhi na, katong ordinahanan pala na si Arvin, tama ba? So alas 10 ang misa, tama-tama, uman, ayun to. Okay, ano kabalakas ng taon, ginabala. Domingo na tayo sa ulugan. Pagka Lunes, balik na buta ka na yung misa. O nabi ka, o di na paso. So, gahapon, kita kasi, so katong wala ka katambong, ang filme, congrats mo na. O katong mga natin gahapon, God bless sa inyo nga. O, duga pa, sa 22, Grand Choir Practice. Yun sa may participant nga mga ito. So, 29 na siya o 29. 29 lang sa man. 22 o 29. Di ba?
Ana ginatawag sipian yung tawag. O, mabay bay malulunga. Pizza 30, mo ginato ang monthly mass. So, ako naman hindi si Parit. Paano pa magyapon? O, si Tere may gyapon man ni. So, alas 10 gyapon. So, mora gyapon, alas 10 ang o, by group ang sadana, ang kaon. Kaon ang galaong kuan para sa minom. By group. Karon pizza 30, by group na siya. O, sa GDP, nagpula sa pig sila na. So, kato lang, dagang salamat. Abol niya, big. Follow up lang to namin sa census for Masinos. Maswerte lang sa time kahit dala ko ng parang 22. Sabay wala pa nakakuhaan dito. Wala. Ako. Hindi ba eh. Kung dala na. Ako, di ba eh? Last na lang karong 16. Humana mo lang. kaya para sa Humana mo lang. Pwede naman sa mga Palihog, manindog ang tala. Mga igsoon, ala, nawa lagi nilang. Off. Mga igsoon, sulod ning atong kasaulugan sa kanapulo nga Domingo, sulod sa tuig. Giligo nato ang bugkos sa atong pagkamanagsuon. Naot nga ang pulong nga atong remove karong adlaw magpabilin dinhi kanato og mamahimong atong tandunan sa kinabuhi. Ug ang magahon nga Dios manalangin ka kanato ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, manlakog kita sa kalinaw, ang paggugma o pag-alaga sa usa-usa. Salamat sa Diyos.